pagtuon karon niingon diha kinsa man ang imong sangpiton. Kinsa man ang imong sangpiton. Matthew chapter 20 verse 27 to 34. 29 to 34. Matthew chapter 20. Matthew 20 mga igsoon. Nga bersikulo 29 hangtod sa 34. Unami kayo itong awit nato ro no, matinudaanon ka sa mga pulong mo. Hinduta jud kayo na prove na mga igsoon nga unsay ang gisulti siya mga pulong tinuod gyud. So Matthew chapter 20 verses 29 to 34 akong gihangyo ang tanan sa pagbarog mga igsoon. Sa ilang pagbiya sa Jericho, daghang tawo ang misunod kang Hesus. May duha ka buta nga lalaki nga naglingkod daplin sa dalan. Nakadungog sila nga si Hesus hapit ng mulabay, busa misinggit sila, kaliwat ni David, kaluy iintawon kami. Gipahilom sila sa mga tawo, apan, misamot hinuon sila pagsinggit. Kaliwat ni David, kaluy iintawon kami. Mihunong si Jesus og nangutana kanila unsa may gusto ninyo nga akong buhaton kaninyo. Sila mitubag, Sir, gusto unta kaming nga makakita. 34, naluoy si Jesus kanila og gihikap niya ang ilang mga mata og diha-diha nakakita sila og misunod kaniya. Magampo ta. Among langit nun og makagagahom nga amahan, miduol kami kanimo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Nga niining takna sa kagabion o Dios ang tinuod nga kaalam among mahuptan, among maangkon. Ug among pangayoon nga pinaagi sa imong balang espiritu, ang mga kaalam nga among madawat kanimo, maoy makaplagan og makit-an dinhis among mga pagkinabuhi. Lord, dili kami gusto nga magdugay ang among pagpangalagad nimo pero wa mi nga bag-o busa among mga pag-ampo na samtang nagalahutay kami nagpadayon ang amoang mga pagkinabuhi mahauyon sa unsay imong mga kabubuton. Tabangi kami o Lord og hinloi karon among mga kinabuhi pinagi sa hamili nimong dugo aron mahimo ning balaan nga puy-anan sa imong mga pulong karon. Salamat Lord nga walay bantok, walay tunukon, walay batuon nga mga kasing-kasing. Kaming tanan, salamat nga gihimo nimong maayong yuta. Diin matamnan og magmabungahon. Pinaagi sa mga binhi nga imong gitanom diri kanamo o Dios, mga bag-o, mga usab maglambo kami Ginoo. Salamat kayo nga kining among panagtigom tungod nimo og wala nay lain o Dios. Mao ni ang among gipangayo karon og magpasalamat kami kay among madawat ang tubag sa among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Maglingkod ang tanan. So daghan kayong mga trials, mga pagsulay pero di gyud gyapon ihap ang kadaugan nga ginahimo kanunay sa atong buhing Dios. Amen. So gailis na pugog utro tungod kay tinga siguro sila may sinina ni pastor. Nagkugos ko sa akong bata niya iya kong giligo sa iyang suka. So ganiha pa man na siyang buntag bang na kabantayan namo nga nagsuka siya. So but praise God, God is in control man. Amen. So karon mga igsoon na ako'y pangutana sa imuha o pangutana sabni dinhis akong kaugalingon. Sa panahon nga malipay ka, kinsa kahay imong sangpiton? Sa panahon nga naa ka sa kagulanan, kinsa man ang imong sangpiton? Kung naa ka sa balatian, kawaladon, kakulangon, kinsa man ang imong sangpiton mga igsoon? Ang kinatibuk-an nga Biblia naghagit sa ato nga sa panahon nga natay mga ginaatubang sa kinabuhi mga igsoon,
nindot man or dili, giawhag gyud ta, gidapit ta ba, giinbitar gyud ta nga sa kanunay ang Dios maoy atong sangpiton. Nakainomdom ba mo nga dunay kasal sa Cana? Daghan kayo sila gisangpit, daghan kayo sila gi-invite. Praise God na invite gyud si Jesus kay ug wala na nagka-problema ra ba gyud. Mauna nga sa imuha mga igsuon nga pagpang-apply trabaho, sa imong pag-eskwela, sa imuhang pagpanginabuhi, sa imong pagpananom, sa tanan natong gibuhaton, kanunay gyud unta nga ang Dios mao isang piton. Nakabantay ba ka nga bisag Kristohano na ka, pero sa panahon nga mapungot ka, usahay makasangpit kag kaaway? Usahay makapanawag kag tunglo sa kinabuhi? May mautan ng kinabuhi Grabe na kung paningkamot na kamaot. Yung ano, no? Dagan na kay tagpanang piton. Nailabi na kung naa ka sa taas-taas ng pag-antos mga igsoon. Grabe, manawag ng yugag. Sa una nga, dili pata Kristohanon, natural na to itong bay naghanatang sandayong, santilmo, mga santol. Dagan kay tagsang piton. Pero karong nasayod na tas kamaturan, nahibaw na taning Biblia, wala na ilain pang ngalan nga imong sangpiton. No? Kung imong basahon ang Pilipos 2, ningon dito nga, si Ginoong Jesus, siya ang giatagan og pangalan nga labaw sa tanang ngalan. Hinganli tanan nimong problema. O kana nga pangalan ana nga mga problema nimo, ilawom na sa ngalan sa Ginoong Hesus. Mo nang gidapit ang tanan nga adto gyud ta mo sangpit, adto gyud ta manawag. No? Unya wala na ningon nga kung magtawag kas Ginoo mga igsoon, mohatag po kag donasyon. Kay mo man ay kasagaran gibuhat na to sa una. Kada mga duulo na to, mohatag ta na nila, muhulog ta na nila. Araw makapasar og board exam. Nyagwa gyud kagatuon. No? Na may uban sig ampo di magtuon. Nay mga tao mga igsoon nga Lord makapasar ko akong makahuman gyud ko eskwela Ginoo pero di mo eskwela. Kana bitaw mag-ampo nga wala sa buhat. Ha? Lord, ma-top 1 ko sa school. Pero wala kausara mo eskwela usa ka semana. Mga adik, ngana, no? Suda kayo mga ngana. So, magpainumdum ko, ang Diyos magpainumdum sa matag usa kanato nga dapat nakatuod ta, nahibaw ta, nakahibalo ta kung kinsa ang atong sangpiton sa bisan unsang sitwasyon na kaysa makadaghan laging panahon, masayop ta kinsay atong panawgon. Narabay mga Kristohanon, mga igsuon nga og mapungot, kusog kaayong mangmiste, mamalikas, mangyawa, unsa pa? Angkon na, angkon. Hala, di mangangkon, oy. Napoy uban, dili ra isulti, pero nasa nahuna nga. Gahuna-huna, buayang dako. Oy, pangmata na mo, oy. So, kinahanglang makasabot ang mga igsoon. Akong ganahan nga i-share ninyo, kining awit, sa dugay-dugay na kung basa og Bible. And kapila na nimo balikon, na ako kay madiskubrian nga bag-o. Ganiya akong gisultian akong wife, ingko nakakita kog awit, nga gibalik ang upat ka kuros naa sa Psalms. Maato ni hisgutan mga igsoon, gitawag ni siya og kanang apil ni siya sa listahan sa kanang pagpanaw ining kinabuhi or kanang giingon diha mga igsoon nga pilgrimage nga kasinatian kini atong hisgutan karon. Makita na siya sa Salmo 107. Tanawa mga igsoon. Taas-taas ni siya pero angko na ning paspason kay mo ditso man ta sa ato ang unsa gyud ngano gyud nga kinahanglang masayod ta nga ang Dios lagod kinahanglan nato sang piton. So tanawan
human sa usa ka verse sa kanta, no? Mukuros siya, unya lain na pod, mukuros na pod siya, lain na pod, mukuros na pod siya, and then mubalik na pod siya, then chorus. Upat ni siya ka chorus. Tanawa mga igsuon ang 107 sa Psalms. Ang unang word diyan, ingon, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Bisan pag di maayo ang pangitabo. Pasalamati ang Diyos kay siya maayo. Sunod, walay katapusan ang iyang gugma. Verse 2, duyog kamo kanako sa pagdayeg sa Ginoo kamong tanan nga iyang giluwas. So walay luwas uno nato dire, amen. Kitang tanan giluwas o gipakamatyan na, amen. Giluwas kamo niya gikan sa inyong mga kaaway. Ang number 1 ra ba natong kaaway mga igsoon kining sala. Unya nga malibog kas tawo nganong panggaon niya, papuyon ng sala sa iyang kinabuhi nga kaaway man tanin niya. So ingon ang verse 3, o gikuha kamo gikan sa kanasuran. Gikan sa sidlakan, o sa kasadpan, sa amyanan, o sa habagatan. And I believe, kini nga Psalms 107, naghisgot ni siya kabahin sa pagguwas sa mga Israelite gikan sa Egypto. Ikaduha, naghisgot usab ni siya sa paggawas sa mga Israelita gikan sa Babylonia o sa uban pang mga kanasuran, diin sila na ulipon mga igsoon. So kinsay gahimo nila nga mahibalik sila, walay lain ang Diyos. Ingon ng verse 4, may pipila nga naglatagaw sa kamingawan ug wala sila makakita og syudad nga ilang kapuy-an. Verse 5, gigutom og giuhaw sila og nawad-an sa tanang paglaom. Literal maning pangitabo kaniadto nga nangita sila kapuy-an, naglatagaw sila. Survival ang ilang gihimo. Especially human sa mga pagpanakop o mga pagpanulong. But literally, sa ato ang kapanahunan karon, nahitabo usab ning naglatagaw ta o gigutom. Kaniadto mga igsoon. Galatagaw ta. Atong una-una, gatuotak, insakto na ning atong pagkinabuhi. Pero naglatagaw di ay ta o gigutom ta. Unsa may kagutom nga nanato spiritual ang word ni Lord. Ikaw kuno mga igsoon, Domingo ra ka makakaon, mahimsog ka diha. Bisan pag high blood ka anemic kon ka ditso. So, same thing. May mga adlawng naglatagaw tag gigutom ta ngano man. Bisag unsaon tagdasig nga bisan nalag usa ka kapitulo imong basahon sa usa ka adlaw, maglisod gihapon ta no? Munang niingon si Lord sa niagi natong pagtaon, sayon lang unta kayo na akong sulbaron ng iyong mga problema, pildiyon ng inyong kaaway. Pero kay, di naman mo maminaw na ako. Ningana si Lord, di ba? Muna itong hisgutan sa niagi. Now, ang verse 6 mga igsuon, ang verse 8, mao ni siya ang unang chorus. Tanawa ang verse 8, verse 6. Taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo, o giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Kisay gisangpit? Kabalo ba mong nay mga taong mag-antos mga igsuon ang yawa no isang piton? Ang tunglo no isang piton? Nay mga taong yung ana. Di ba? Ingon ng verse 7, gidala niya sila padulong sa usa ka syudad aron adto magpuyo. So katong nangitag kapuy-an, gipapahulay ni Lord, gitagaan gyud kapuy-an. And finally, ikaw ug ako, our shelter is our Lord Jesus Christ. Ang atong puy-anan, ang presensya sa Ginoo mga igsoon. Gi-explain diha, gipasabot diha pag-ayo nga ningon diha, better is one day in His presence than 1,000 years elsewhere. Sakto ba ang akong pagkasulti? Maura? Ingon siya nga, mas maayo pa ang usa ka adlaw nga nagpuyukas panimalay sa Dios sa presensya sa Dios kaysa naglatagaw ka nga bisag asa na lang libuan kakatuigan. So kadtong nagapangita og kapahulayan kay nangita man sila kapuy-an. So in other words, kapahulayan. Murag moingon tag synonyms ani niya is home or kapahulayan. Ikaw ug ako ang atong kapahulayan si Kristo. Amen. Ang Matthew chapter 10, di ba, ningon diha? Sa 28, 29, abot man nag 30. Come to me all of you. 11, sorry. Matthew 11. Come to me all of you those who are weary
and heavy loaded. And I will give you what? Rest. Na kay home. Ako na ning gisulti kani ato nga bisag tulo ning atong balay. Magsuroy-suroy kas mga mall, bugnaw kayo mo adto kag mga nindot gilapit, mangandoy gyapon ka mouli sa imong balay. Ngano man, bisag tulo ang atong balay makapahulay tano? O ka-relate niyo ba? Sa verse 8 ningon siya, angay silang magpasalamat sa Ginoo. Kamo ba? Ayaw na mo itukmod pa mo, pagpasalamat sa Ginoo. Ayaw ninyo nagpausuwa yung taon, ay. Ayaw na huwata nga, hungungan pa ka ni pastor. Pagpasalamat sa Ginoo. Gadubli-dubli na lang ang kadaugan, hindi magpasalamat. Pastor, kapasalamat man ko, ako ra. Ang Biblia nagsulti, ang imong pagpasalamat sa Diyos, mao nga, isugilo ni mos katawhan ang iyang gibuhat. So, ingon ang verse 8, angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga walay paglubad. Humana ang chorus. No? Gisangpit niya, panos kalisdanan, gitubag. Niya, ang usa nga lain, ingon siya, angay silang magpasalamat sa Ginoo. Amen? Now, next, nga awit mga igsoon. No, ningon diya. Gugma niyang walay paglubad tungod sa mga katingalahang butang nga gihimo niya alang kanila. Nakabantay na ba katingalahang butang nga gihimo ni Lord sa imo ha? Kagabi ide mga igsoon, kasal ni sa usa sa mga jammers si Norlin. Unya mao to nga ningon siya nga, pastor ikaw mo officiate. So didto me. Nag-abot mi tanan og nakita namo ang usa sa jammer kaniadtong gitawag og miracle boy. Because actually ni hunong naman to siya ginhawa kay cancer man siya sa dugo. And then wala na, okay na to siya. Nya i-try siya revive pero before siya tryan og revive, giampuan nila. Nga pastor, ampo sila, Lord, pakit amig milagro. And niginhawa siya, naulian siya, unya pag-check na hinlo yung dugo, mo nang gitawag siya miracle boy, si Junde. Anya karon nagpastor siya na sa Habitat. Habitat ba na diha sa kaan? So, nag-reunion, nag-abot gahapon. Mga pastor naman dito sila. Who knows, kanang nasimong tapad, pastor din na in the future. Labihang habugar abag yung nagpangandoy, pero mas habog ramang pangandoy sa Ginoo ana. Naminaw pa mo diha? So humanata sa unang chorus mga igsoon. Ang unang nga chorus niya, taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo, giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Dayon niingon, angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang gugma nga walay paglubad. Tungod sa katingalahang mga butang. After that, ang verse 9 abot og verse 12, lain na po ni nga verse sa kanta. Niingon na po siya, gipainom niya ang giuhaw o gipakaon ang gigutom. So, ang mga Israelite, nagpanaw sila nga walay tubig. But, diha sa bato, miagas ang tubig. And we know nga ang bato sa kapanahunan mao si Jesus Christ. Nga diha, kaniya ang tubig, ang balang espiritu, ug ang pulong nga naghatag kinabuhing dayon. Amen? Gigutom. Ningon diha nga, naghatag si Lord og mana. Pag ingon nilang, Lord, wa misudan, gitagaag daghang buntog. And then in the New Testament, Jesus came. Niani siya. And He is the bread of life. Siya ang tinuod nga pa, naghatag kinabuhi. Amen. Then, ingon diha sa verse 10, may mga nagpuyo sa kangit-ngit, mga binilanggo nga mga gikadinahan. Kay misupak man sila sa sugo sa labing halangdong Diyos o gisalikway nila ang iyang mga tugon. No? Ngano usay rason nga na sila sa kangit-ngit na bilanggo sila mga igsoon o gikadinahan kay nisupak sila sa Diyos. Sa New Testament, nga bilanggo ang mga apostol, gikadinahan, gibutang sa mga ngit-ngit nga prisuan kay nagbuhat sila sa kabubuton sa Diyos. But sa panahon nga nagbuhat ka kabubuton sa Dios, gikadinahan ka gipriso gibutang sa ngitngit or nagbuhat kag dautan mo hinungdan nga nakas kag ngitngit gikadinahan kag balatian or bisan unsa imong kahimtang sa panahong musangpit kas Ginoo luwason gyud ka ingana siya ka matinud-anon. Ang problema ra nato kay daghan tag pang sangpiton. No? Daghang sangpiton, pati itong nangamatay na. Na iniingon ako, kabalo ka dong.
Nagpapangadji gyud ko sa ang apuhan. Kaluoy sa imong apuhan, gitagaan ko niyag maayong panglawas. Nakaingon gyud ko nga pagkataasang panahon ning pasabto ning ani. Kaya mga tao, mga igsoon, nagtuo sila nga ang nangamatay, maoy mo proteksyon nila, maoy mo panalangin nila, maoy mo tabang nila. Unya, og tubuan sila, dagang katul-katul sa lawas, mong gikalag ko ni lolo nimo, kay wa man ta nagpananampit niya. Dagang sangpiton. Kabalo mo mga igsoon, ay mong sige panangpit anang di manuol. Sige, mong sangpit ano ni, ang Ginoo, pag ingon ni mo, Lord, tuwa na, gadagan. Usa pa kalakang imo, gadagan na siya. Kabantay kang Pedro galakaw, ibabaw sa tubig, pag unlod niya, ningon siya, Ginoo. Wa pa gani siya, kasulti siyang tuyo, nga tabangi ko, gigunita na siya ni Lord. Kabalo ka, wa pa ka nag-ampo, bisag nakaan ang problemahan ni mo, karon gagunit si Lord ni mo, amen. Kita lang, dili kayo, makabantay sa pagpanglihok sa Ginoo kay usara may imong gibantayan. Kabalo nagakinsa na imong gibantayan. Okay. Unya ningon diha mga igsoon. Nangaugta sila sa ilang bugat nga trabaho ug inig katumba nila walay mutabang kanila. Tanawa ra guni. Dagan kay sila gipasan nga mga kabugat inig katumba way mo tabang. Now kung ato ning nakabasa man tag Bible no, ang buhat pagani sa mga Egyptian, pag naa kay gipasan unya matumba ka, sipaan pa kag latiguhon. Lahi ang atong Ginoo. Sa panahon nga ikaw matumba, sigurado na mag-expect na kadaan, ayaw nagpaabot nga nay taong mubangon nimo, kay ang siguro nga mubangon nimo kung musangpit ka ang Dios. Bisan ganing di nakakasangpit. Igo na lamang kamuyangon. Tabangan ka ni Lord. Og naanapod ang chorus. Asa ang chorus? 13 og 15. Tanawa mga igsoon. Taliwala sa kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo o giluwas nila siya gikan sa ilang pagantos. 14 tanawa. Gipagawas niya gikan sa kadulom og kangit-ngit o gipangbugto niya ang ilang mga gapos. Kabantay mo, gisulti ang problema. Dayong na may problema, nangahagsa sila. Unya, ningon diha, nagsangpit sila sa Diyos, gitangtang. Unsay sumpay? Ang kasulbaran to as 14. Kung unsay gihisgutan sa awit, maori gihisgutan, gibalik, gipatunga sa kuros. Ningon ng 14, tanawa, gipagawas niya sila gikan sa dulom nga og kangit-ngit og gipangbugto niya ang ilang mga gapos. I believe nga ang kada kinabuhi sa tao muabot kung wa kay kangit-ngit karon, kung wa kay gapos karon, kung wa ka ingog gikadinahan ba diag unsa. Nagtuo ko nga naay mga pagsulay nga sama niini sa umaabot sa tong kinabuhi or karon naa sa imuha. Nga makasinati kag mura magnaas kang ngit-ngit ni akong pamilya, mura magikadinahan og kagulanan ni akong pamilya, maglisod man na ni ginggawas. Tanawa sa umaabot na panahon, kamo pod iisa sa Ginoo, pahinggawason ka sa Ginoo. Tambantayi lang ni nga ang atong kaugalingong paningkamot hunahuna og effort, pagdaplin si Lord, wala siya'y apel, maglisod ta. Nga naman, siya man ang sangpiton. Amen? Ang Ginoo man ang sangpiton. Now, ikatulong nga verse sa kanta, kanang naa sa 16, 17, o 18. Ingon diha, gikuha niya ang pultahan nga bronse, o gipangbali ang mga rihas nga pultahan. Ang uban nga mga buang-buang, nag-anto sila tungod sa ilang mga sala. Nag-anto sila tungod sa ilang daotang buhat. Wala na sila'y ganang mukaon ug nagkaduol na ang ilang kamatayon. Grabe ang ilang gibuhat, no? Di na sila ganang makaon, nagkaduol na ilang kamatayon. Pero tanawa, ang verse 19 ang chorus nag-ingon, taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo o giluwas niya sila gikan sa ilang mga pagantos. Ikatulo na nino. Ang verse 20, giayo niya sila pinaagi sa pulong.
Okay ning pulong sa Ginoo makaayo ni nato. Bisag sakit pa paminawon, makaayo lagi ni nato. Amen? Kato mga tamis kayong paminawon, makadao to. Kadaghang na disgrasya ng tamis kayong paminawon. Alami ako kayo ng mga pulong, sa mga panaad. No? So before ang kasal, nag-counseling me Sunday afternoon. And then sa pagkasal, giklaro dyan na ko ayo, ang commitment nga for better and for worse. Ang sama nang mayutag better. Kadtong naaniya tanan, pareha ni Job. O niya, worse, kadtong nangamatay na ang tanan. Ang problema sa asawa ni Job, for better siya, dili siya for worse. Kaysa panahong worse na ilang kaimtang, niingon mo siya, Job. Hallelujah, praise the Lord, kaya ka Job. Balik ka sa ang Diyos, o niya, paghikog. So, for better ni siya. Na yung mga tao makiguban ni mo sa kalipay lang. Pero kung na kay problema, pasagdan ka. Imo mga barkada ka na ito, di ba makiguban ni mo kay na imo mo silang paimnon librehog, video kay ikaw pa imuhog. Pero panahon na kay problema, wag yung mo tunol ni mo dito. Na. Ato data, at nindot kayo mga igsoon nga kita dire bisag kabusta, bisag naatas grabing kawala doon. Himuon na tong dato ang atong kasing-kasing. Kay kundi dato atong kasing-kasing maglisod og dato atong bulsa. Tinuon na. Kita man na ni Lord. Kani di gani mang gamay na gani na huptan. Di kay manghataga. Samot na ni. So, hinaot pa unta mga addict aning giving, especially kung natay mga kaigsuunan nga na dito. Na dito sa kalisod, na ba dito yung mga gitambalan, or sa banadiha. Bisag, ginagmay na ko, Jis. Kay Jis, ramay na, makaya. Dako na kayo na. Kaysa mutan na ora ka, unya mo nga na ka, luuya man. Hala no? Manguros ra? Kamo po mga batanon, dili lang sa mga batanon, kita tanan mag-amping. Kaya na may mga taong di may inampingon. Lahi man ang nag-ampo ka o nag-amping po ka. Amen? Kay si Lord nagbuhat sa siyang part, ikaw po nagbuhat po kasi imo. Di mag-amping, napayuban maggara-gara. Nagyo kayo makita mga batanon nga mong padagan og motor murag iring. Ingat pas mga taong siyam mo kinabuhi ng iring, tuom ka na siyam. Putli ng ulog, napabanay ugma. Di mga inganang padagan ng motor, muragwa na yung ugma. Gara-gara wa. Nya mag-wave-wave pa ng kalsada, ingana. Oh. Nya labi na hinulaman nga motor, ipaambak-ambak, anang na yung mga Bumwa. Dayong pagka na-crash, i-post na yun sa Facebook, malumo nga mga kasing-kasing. Muna number sa GCash. Noon siya ang tao na ay. Ay mag-amping tang tanan. Amen. Siyang giampingan ta sa Diyos o niya, kita dili mag-amping mga igsoon. Pero bisan pag wa ka nag-amping o magkinaunsa mo, tao gagyod ang Ginoo. Amen. Nay katong na hapit siya na dasmagan sa truck mga igsoon. Naka-wave lang siya gamay. Imbes mo yung praise God. Oh, thank you Lord. Wag yung ko na rest in peace rong adlaw. Mamalikas mo noon. Yawa, hapit ko na ego. Na yung mga tao nga na. By the way, Pastor, ngano lagi kang sayon naman ka masulti nga na? Dili lagi ko magtabon-tabon, magprangkahan na lagi gyud ta. Bisan gani ang Biblia. Ingon gani sa Apostol Pablo, taga-Galacia, pagkabuang gayud ninyo. Prangka gani istorya mga igsoon. Anong ta mga liso na ni mga bagot ba? Ditong maliso nga. So, naulipon sila sa Babylonia. Naulipon sila sa Egypt.
or sa Assyria or sa bisan unsa nga nay nakababag sila. Ningon si Lord nga gubaon niya ang mga pultahan nga bronze og gipangbali ang mga rihas nga putaw. Now, kasagaran sa mga kingdom, naana siya yung mga pader nga habog kayong sa ibabaw kadaganan og chariot. Now listen to this. Ang imong makita na mga sidro nga sidro mga igsuon, ang gate ana sidro nga kahoy. Or kana mga ligon kay nga kahoy, unya gibaksan ra na siya og kining putaw aron nga ligon siya nga pagka-gate. Pero ningon ang Bible, bronze nga putaw. It means powerful kayo nga mga nasod ni nga niulipon sa iyang katawan. Pero ningon si Lord, balion niya bisan pag bronze nga mga kining nga mga bronze, mga igsoon nga gate, iyang balion arong pahinggawason ng iyang katawan. Ako nagtuo, unsang naan nimo karong nakapriso nimo, nakagapos nimo, someday kita nimo na nga buhaton ni Lord nakagawas na ka. Kadi man ka magpabilin sa imong kahimtang karon. Ag imo ganing mga buhok kaniadto wa nagpabilin. Ang buling sa atong liog wa man gani nagpabilin. Kanang atong kahimtang karon dili na magbalik-balik mga igsuon. Sa verse 17, ang uban nga mga buang-buang nagantos. Oh, humana man dita ani no? So mao na to ang chorus mga igsuon. Verse 20, giayon niya sila pinaagi siyang pulong. Unya sa verse 24 verse 21, angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa gugma niyang walay paglubad, tungod sa katingalahang mga butang nga iyang gihimo. Nga gihimo niya alang kanila. Di ba kabalik-balik ni? Katong unsa to? Taliwala sa kalisdanan gisangpit nila ang Dios o gitubag giluwa sila. O kining angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa gugmang walay paglubad. Di ba kabalik-balik? So kung naa diha nagbalik-balik mao na importante kaayo nato mga igsoon. Kung natas kalisdanan sangpit sa Ginoo, pag giluwas ta pagpasalamat. Wag yun. Sige na, Lord, tabangi ko, gitabangan na. Naghulat na paglaing problema. Lord, tabangi ko, gitabangan na. Hulat na paglaing problema. Lord, tabangi ko. Di man lang magpasalamat. Amen? Isim ka son. Daghan tag. Uban daghan kay panawgon. Manawag atong tuas kangit-ngit, manawag po nilang naas kahayag. Na may mga tao, mga igsuon nga, grabe ka relihiyoso, pero grabe po kayong mamalikas. Munang manawag atong mga iyas kangit-ngit, manawag po na rin des kahayag. Katong akong giingon, nga pagkadagma sa bata, gidaganday ng bata. Kay luhay kayong bata. Uy, Jesus Maria Yusip. Nga na no? Nga pag-abot na dito, gipunit ang bata, gilatos, animalitsing, mata ka. Naghanang pang sangpito, no? No? Siya mismo, wala siya kasabot kung asa siya. Iya ba siya sa Diyos o iya siya wa? Kaya nas kalisdanan, Ginoo. Ug nas kapungot, animal pisti. Hala. Klaro kayo, ingana ta sa una, no? Labi na itong wanang ningong. Katog yun sila, mga gito. Padayon sa ta. Verse 22, nag-ingon. Angay silang magpasalamat kaniya pinaagi sa mga halad. Diha na. Maghigot kag halad, kinadaghanan yun eh. Ang atar, bang hunahuna og halad, mga igsoon kay kwarta. Ari ka sa Roma 12, ningon siya, sakto. Offer your body as living, holy, living sacrifice, holy and acceptable to God. Ang imo daw lawas. Mao nang wala nakaga. Kaya offer your body as living sacrifice. Wala na po kagalakaw nga Kaya offer your body as living sacrifice. Dagang klaseng paghalad mga igsoon. Mga buluhaton, musugot ba mo mga igsoon?
Sa usa ka tuig, mag-project siguro ta kada pamilya tingali bisag tagsa lang ka bangko. Usa ka tuig ba? Ang bangko tag 500 maning buok. Nya usa ka tuig kunin mong tiguman. Pero kadto nakas December mo ingog palit ko. Mo tik kwarta. Wag yung kay kwarta kay mamo ginaniwan dami. Lugulugan ta ni mo tag 5. Nya katong mga naahan po diha, sabog mga 50 ka buok, okay ra po na mo dawat po lang George ana oy. Yabi na ginang padungog-dungog yung pastors one way. Paulian nagnigros. So, ingon ang verse 23, ang uban, milawig latas sa kadagatan. O, tanawan niya. Because kung mubasa man gud mo sa Book of Psalms, nahitabo na, nagpanghitabo, og mahitabo pa. Mo man ni Bible, nahitabo na, nagpanghitabo, og mahitabo pa. Oh, for example, ningon siya, ang uban naglawig latas sa kadagatan. Nanginabuhi sila sa pagpanakayan. Nangisda, nagsiman. Nangisda o nagsiman. Ang uban may yung ninduta, nagsiman, no? Kay, dagan kay kwarta. Pero sa tinuod lang, bisag siman pa, mabalakar, gyapon ta. Ay, sao naman lang ni? Sige, po kabalaka, wala na hunong na lang. Sultian ka na ko, klaruha ba ning imong pagsalig sa Ginoo? Kung nakahibalo ka imong tatay mo'y tag-iasta ng butang, anong nahadlok nagbalaka man ka? Basig pasagdan day kos Ginoo. Oh, imo na pong imo ang Ginoo nga bakakon sa iyang mga pulong. Oh, pagpadayon sa ta. Unya sa verse 24 ringon siya, nakita nila ang gibuhat sa Ginoo. Ang katingalahang mga buhat niya didto sa kadagatan. Unsa man to? Number 1, gibuak ni Lord ang dagat, naglabang silang galakaw sa uga. Number 2, si Pedro gipalakaw, ibabaw sa tubig. Number 3, gipahunong ni Lord ang unos. Ang dagat, ang tubig nilinaw o gayo. So bisan sa kadagatan, nagpanghimo si Lord og dagko kayong katingalahan. Number 4, si Jonas, di matugbuhol. I mean, si Jonah, mga igsoon niya, lakaw nga to siyudad sa Nineveh, ang uluhang siyudad sa Samaria. Samaria ba? Sa Assyria. Samaria, Assyria. Badlunga sila. Painursula sila. Kay og dili after 40 days. Pariha sila gumura. Si Jonas, di gusto mo adto? Nga naman, grabe ka makasasala ng imong padtuan ako, Lord, morag, chap-chapon, litsunon ko nilang mo adto ko. Sibat siya. Pero na ikatingalahang butang gibuhat si Lord sa dagat. Sa iyang pagsibat, gitayog ni Lord ang kadagatan. May hinungdan nga gilabay siya sa dagat. Unya, lain na pong katingalahan nga gipatukob siya o dako kayo nga isda. Dako pa na ng lasmong tapad. Gidala siya ngadto sa baybayon sa Nineveh. Giluwa siya dito. Wag yo'y plete. So daghan siyang katingalahang mga butang nga gihimo mga igsoon bisan sa kadagatan. Munang sa verse 24 nakita nilang gibuhat sa Dios ang katingalahang mga buhat niya didto sa kadagatan. Sa verse 25 ningon, mimando siya og mihuros ang kusog nga hangin og miisa ang mga balod sa kadagatan. Ang mga sakayan misulbong sa kaitasan og unya misalom sa kahiladman. Ni ining kahimtanga ang mga sakayanon na wad-an sa kaisog, nagsukarap sila daw mga hubog o wala magsilbi ang ilang kahanas. Even sa chapter 27, sa Book of Acts, ang pagdakop ni Pablo og ang pagbiyahe paingon sa Roma, kay ni appeal man to siya dito sa Roma nga di ko kakaplag og justice din is Jerusalem. Kay silang tanan wa nay justice. Adto ko sa Roma. Murag sa among dapit karon. First time in the history siguro nga ang tanan ng usog, ang senador, ang nasyonal, daghan na ba yung politikang gipang target, no? Pero this time lang yun. Nga naman,
time na ni Lord parang maghilom ang samad, ang sugat sa Negros. Kay sukad pa man sa unang may mga panghitabo ngay nga na. And this time, panahon na ni Lord. Ang highest official sa probinsya sa Negros Oriental mga igsoon, maugyoy nawala aron nga mapukaw ang atensyon sa tanan. Nga kung unsa kasayon gipatay ang high official. Ako na po na nakita, tingali na ay namang gyud balaod nga ang mga ordinaryong opisyal gawa sa presidente, tagduhara ang bodyguard. Dili sila pwedeng mogamit og pulis, gawas ko na sila yung mga lakaw nga kanang iya sa publiko, panggobyerno. Pero kung ila-ilalos ko galingon, dili sila. Duhara ang allowed anak nga bodyguard. Pero kay dugay naman kaayo nga sige siyang nakadawat og threat, same nga pangalan, same nga katong diha na niagi nga tulo ka buok na dakpan nga ang sakyanan loaded og mga high power nga armas. So, gikan na niabot na siguro nagplan Z, no? Plan A, plan B, plan... Kaya diha na nga dakpan sa una man. Unya kato sila nanugaan na gyud punto nga ang ilang target mao ni sikuan. Pero wala lang kayo hatagi og pagtagad. And this time, dili na pwede. Dili na pwede. Time na. Kay ang Ginoo mga igsuon, ilabi na, grabe ra bagyod to ka. Bisag, iyang sakop ba, mabirahan, or sa ba, mapusilan, or na, mga kapartido niya. Di po balos. Kaya nga naman, Kristohanon man to. Maubita ng, nakakita mo sa post akong wife, Coffee Alicia. Ang Coffee Alicia, sulod na sa compound ni gobernador. Mao nang naka-video ko sa gate o naka-picture pud ko adto. Kay duha man na siya ka gate. Kabantay ka ng Coffee Alicia na ay puti nga church. So na siya ay church diha sa sulod gyud sa compound sa ilang gob. So, uy pastor, Christian mo ka to, mano man giinga to? Asa naman si Lord? Si John gani. Si John ba? Kailan mo John? Juan magbubunyag ba? Gipunggutan mga ulo sa waray, hinungdang sayaw-sayaw sa anak ni Herodias. Ansa pa ka? Ayun nagpangutan si Lord. Nga naman, bisan si Jesus, walay justice to. Pero daghan ang nangaluwas. Nga na lang. Pinaka-importante nga, heaven ang adtuan na to. Nasultian ka na ko. Grabe to ka, kwanto, kanang gikan man na siya nga kana nga gobernador, kinapobrihan man na sa una, kawayan ng balay, basta magtiniil kaya na mo eskwela. Nga na. Niya kay, gibutang na siya sa posisyon. So, iyang, kanang iyang anak, kana si Carlo, 4th year high school na, 4th year college ko, sa PTC man na eskwela. Yung anak niya, board member na ron. Kana si Janice, mayor po na anang dapita. So, wa po ta kay balok, wa po tay pangalang mention kay wala gani nag-mention po sila bisag kahibalo na sila. Pero naagyoy mga panahon mga igsoon, ang tanang gitakdang panahon sa Ginoo manghitabo gyud sa iyang kabubuton. Bisag ikaw na nampiling ra ka na minaw wali or wa ta kabalog kano sa arat kutob. Ang pangutana, sigurado lagi ta asa tapadong. Moro na ito bago na to. Naminaw pa mo diha? So last nga kuros mga igsuon ningon. So sila nga nasa kadagatan, nakakita sila sa gipangbuhat sa Dios. Bisan sa ilang kalisod, verse 28, taliwala sa ilang kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo o giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Na? Balik na po, no? Ikaupat na. Sa verse 20 and 30 ningon, gipahunong niya ang unos o nahilom ang mga balod. Nalipay sila kay milinaw naman o gidala niya sila sa dungguanan nga ilang gipangandoy. Now listen to me. Ang Book of Psalms, wa pa nahitabo, wa pa Jesus ani, wa pa ng New Testament ani. Pero gisulti na niyang daan ang manghitabo sa kapanahunan ni Jesus diha sa mga kadagatan. Mao man eh. Nga grabe nila dili
kining mga hanas sa kadagatan, dili na nila makaya. Imagine na to si Pedro. O sa may trabahong Pedro before siya na apostoles. Mananagat. Wala siguro yung mananagat, pero hindi ka maumlangoy. Pero, bisan sa ilang kahanas, gisangpit nilang Ginoo nga naman. Bisag unsa ka ka-expert, kamatan ka, maayong mo diskarte, mabutang manggugas sitwasyon nga di nimo makaya. Munang musangpit gyud ta sa Ginoo. Munang magpasalamat putang ibutang ta sa Ginoo kay imtang nga di na to makaya, no? Kay makasinati tas kaayo sa Dios kay ana ra pong time musangpit tas Ginoo. Naminaw pa ta? Sag dilag parok-parok na diha. 31. Angay silang magpasalamat sa Ginoo tungod sa gugma niyang walay paglubad, tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo niya kanila. Nagbalik-balik na ikaapat ni nga chorus sa kanta. But unsa inyong na-notice diya? Unsa inyong na-observe? Gimension niya ang problema and then sunod nagsangpit sila sa Ginoo. O gihatag ang kasulbaran sa problema o ang sunod, ang chorus nag-ingon, angay silang magpasalamat. Every time unta mga igsuon nga naatay kasulbaran, muduol man unta tag pagpasalamat, musugot gyud ko kalauna na ko magsugod wale. Praise God. Praise God kay manugilon bitaw. Ningilingi baga sa gawas o nanindog sa sulod pod. Sa una mga igsuon, kining akong Kuya Alan siging makahibalag siya tinuk-anay sinumbagay. In fact, kadaghan na ning natikbasan. Una ka nang nasa dako kay nga uwat ani kay natabas siya kay lahi ang gitikbas siya mo ni sawo. No? Unya sunod na pod kita mo siguro mo nga agato nakaadto ba? Putol niya mga ngipon dire kay paglingi niya ang sundang na may nipiti og wa na igo sa iyang ngipon og na adres liog wa na gid siya. Sige ra siya kay balag ana. Kabalo mo ko say kasagarang problema nga magpangitabo ning kasamok mga igsoon. Mag-ilog og microphone. Na may nikanta dito nga yabag. Ayaw na nang may way kay kumuna. Naikanta dito nga yabag. Ang kanta nga, sige, magpatuloy ka na. Saan yung guna? Nya kayang nagkanta kay, sige, magpatuloy ka na lang. Agawan na yung microphone niya, suko siya kay siya galunod. Nya nakainom na, sinong bagay na yun? Mag-ilog ang microphone. No? Ay, bali mo kaya baga. Okay, kanta ba? Tuduan niya ka na ko sa magkanta. Mga hubugon ba? Karon nga nga Kristuhano na, mahadlok manggunit og microphone aron pagpasalamat. Siya tagpangayo sa Ginoo, dili ta maulaw kay di ta magpasalamat. Nakasabot lagi ta? Ano oragon nang nahigugma ka sa imong uyab? Bisag wa siya gibuhat, sige kag thank you. Di ba? Thank you kayo pag hatag og time. Ha? Thank you kayo sa imong kinabuhi. Thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Sige nga, thank you. Pero sa Ginoo dili. O nya, og na ay kalipayon. Mga silingan mo'y pangsangpiton. Dali mo, mga tagay. Og na ay kalisdanan, og na pa mo sangpit ni Lord. Yan na pa'y sangpit nga manugo pa. Iampo mo kami. Unsa ka ning panghuna-huna sa tawo, no? Kamo dihawa mo nalibog. Sangpit sa Ginoo. May nagaanat pang sangpiton. Ang uban, tagduha na cellphone, tagduha na SIM card.
Ninya parihaon tanan. Oh, unsa may atong tawganay han? Ha? Labhan? Love og han, di labhan? Nan? Ha, labhan nan. So han tanan han. 15 kabuk yang han, bahalag magkarungsen. Hello? Hurot niya tanan nga mga han niya. Han. Pag ingong, kumusta ka han? Karon naman may gakuyog, nang kumusta naman eh. Alalahi di ay. Lahi di ito nga han. 15 kabuk, God. Daghang gisangpit. Ay, makaulaw. 15, imagine na ng 15 kabuok magastuan ba ni mo nagma-date ni mo na tanan? Di po naghuna-huna ng mga tao. Ang uban, bisag nanay trabaho, di sa maguyab-uyab. Kabalo ka, ang uyab-uyab, gastog kasing-kasing, gastog panahon, gasto og kwarta, bulsa. Sa ang uban, nga wapay, di, relax ta. Ang uban, walay kagasto, tagtulo. Makaulaw, lagi. Kaulaw kayo. Dagan sang piton, magabi, ala, chat. Yung katulugo na, nagkabahilo na. Hello? Tablaw lagi i-explain. Ha? Nga naman eh. Advance lang ko. Kabalo naman ko sa imo i-reply mo nang ako na kang replyan daan. Kapuyan nga ng mga kinabuhi. Di man lang mo tagam. So, angay magpasalamat sa Ginoo. Now, last, dingon diha pagsulti. Angay nilang isangyaw ang iyang pagkagamahanan diha sa tigom sa katawan. Mao bitaw ni. Mao ka diri sa tubangan ba? Grabe, gamahanan kayang Ginoo mga igsuon. Kay, nailawom nagukuspison, pang kunaunsa. I mean, nadatugan na ko gingani kadako nga problema. Abi nakuha na gyud paglaom. Pero praise God niya ako sa inyong atubangan karon tungod kagamahanan sa Ginoo. Kana bitang before kamugikan sa inyong balay ga plano na ka inigdayeg ani ron. Thank you Lord. Kining ako mga problema Ginoo ako ning idayeg ron. Unsa kay iwali ni pastor sunggo na bugo ato ron. Pasalamat yo karon ba? Pagnaog sa praise and worship leader magbarog na daan ko sa pultahan. Atong drum dapit. Giplano na unta. Magsige pa pasalamat ako. Pasalamat. Wag yan. Wali na lang. Uy, pagpasalamat mo sa Ginoo na sa mantaon mo. Verse 33 una ta? Yung 33. Gipahubas niya ang mga suba, gipahunong sa pagpadagayday ang mga tubod. Kabalo mo paglabang sa Jordan River sa mga Israelite. Pinanguluhan ni Joshua, hubas. Karon, ano sa may nahubas? Atong bulsa. 34. Ang tabunok nga yuta agihimo niyang parat og dili na mapuslan tungod sa kadautan sa nagpuyo didto. Nahimong acidic. Pero naapoy dili nindot nga yuta, wala ulan ni gipabunga ni Lord sa time ni Isaac. Gisugo si Isaac pagtanom ningon sa Lord, hulaw man pagtanom. Bisag walay ulan. Naka-harvest si Isaac, mutuman lagi ta sa Ginoo mga igsuon, bisan pagdili favorable diri nato. Amen. Ba? Ang mga disyerto tanawa, ang mga disyerto gihimo niyang mga limaw sa tubig. Mao na ni ron tanawang Brazil. Kini mga taga Brazil. Oy, kamo taga Brazil og namo liya paminaw mo oy. Grabe kayo gayagaon kayo sa Diyos. Imagine na sila gitawag og demon festival. Sakto ba ni nga akong pagstorya? Demon festival. Naghimo sila, daggan kay mga demonyo, nagpared siya, nag-consume sila demonyo, o niya, nag-assign po sila tao nga si Jesus kunuhay, nga ilang tabangag kulata guyuron sa kalsada. Then giparid nila ang dagko kayong mga sungayan, mga ulo ug kanding, nga mga grabe kayo nga mga props, mga igsoon.
Ingon si Lord, ang mga disyerto himuon na kung may mga limaw o mga suba tanawa. Ang kining mga init nga dapit karon na nagbaha ang Brazil human sa ilang Demon Festival. Gibaha sila nga ang ilang mga sakyanan natabunan sa tubig. Katong naa sa mga department store, di na sila manggawas. Kung gawas sila, manglangoy naman sila. Sabi na sila magyaga-yaga. Kita manggani dire mga igsoon. Mag-uol manggani ta ng ilang piretitit. Piretitit. Mga guol ta kay ano nasayon man gyud nga ang Dios lang yun mo ang ayang simbahon. Piretitit. Hoy naminaw pa mo diha. Sa 36, didto naggipapuyo niya ang gutom nga katawhan og nagbuhat silag syudad nga ilang kapuy-an. Gipugsan nila ang kaumahan og ang nagtanom silag mga paras og daghan kaayo ang ilang naani. Gipanalanginan niya ang iyang katawhan og misanay sila pagayo. Wala gayud mo kunhod ang gidaghanon sa ilang kahayupan. Grabing blessing ni. Sa dihang ang katawhan sa Dios nabuntog og naparot. Kabalo mo aning naparot? Adili na mao. Anang naparot mga igsoon kana bitang nagkahurot sila ni gamay naparot pinaagi sa bangis nga mga pagdaog-daog alantuson o kagulanan iyang gipakita ang iyang kasuko ngadtos mga hari nga nagdaog-daog kanila ug gipatibulaag niya sila sa mga kamingawan apan gihawas niya ang mga timawa gikan sa ilang kalisod. Kaysa naaday mga kalisdanan. Naay word si Lord nimo karon, gihawas. Kaysa gusto diyang hawason ni Lord. Ano na ko Lord, kontento na ko ani Lord. Forever young. I wanna be forever. Di gusto si Lord ng anar kakanunay. Hawason yung ka ni Lord. Amen? Gusto ka, first year ka, hantod sa kanunay. Kapuya. Nya gipasana niya ang ilang mga banay sama sa usa ka panon sa mga karnero. Verse 42, nakita niini. Nakakita niini ang mga matarong og nalipay sila. Apan nangahilom ang mga daotan. Kita ang mga matarong no? Pag naay i-bless sa Ginoo malipay ta. No? Adto lang ko sa sentro nay nagtuko dito balay at bang sa barangay hall. Inko praise God. Nanay ga, pag-abot na ko diri, ito ay trabaho nilang Kuya Roger dito sa silingan lang Kuya Roger. Wako kaila. Nang kana ko, praise God. Pag-abot na po diri sa iskina, kana bitang, ano bang balay? Kisa mo ng balay? Kana bitang, atop na lay kulang po. Oh, praise God. Diri. Iskina ba? Oh, gaiyahay ni mga tao ron. So, nakaingon ko, Lord, naagi panalangin ang katawan. Malipay ang matarong kung makakita. Pero kata mga ng loan. Klaro, loan na. Ano man ang mga sinahan? Kini mga sinahan, mag-uol na silag na maayuhong nahitabo sa ilang silingan. Muna mga sinahan. May gani kay wala. Asa mo tos mami na? Mga tita na? May gani kay wa gyud gihatag ni doktor ang sakyanan. Kay og gihatag na mga guol mong gyud ba? May nga nanday na sila tuan ang mga donisyon. Pag pandemic mga igsoon gigamit-gamit na mo to. Nya need man kong muhunong sa checkpoint aning lapas bitaw inang ilang atilos. Boundary sa lapas banag court adili. Basta kay unaha gamay sa arms of love. Need kong muhunong kay galakdan man dito sa checkpoint. So, action na babag pag abli na ko. Uy, si pastor mo na ini. Nakapalit na gyud ba? Grabe kayo ni. Munang usahay, mag-ampo ko sa Ginoo Lord tagay kog sakyanan. Pareha kagahapon. Pila na ning unya gibutang ra bugitog the most awaited
officiating ministers. Minister. Nga naman, nagpila na sila sa kasal. Ang mo kasal diya pagdawis. 40 lay dagan sa sakyanan. Nga nagukulod pagkanindutas ertiga. Among gitsatan nga, basig pwede dinig unhag 100,000. Sabot namin ni Roland nga lan, dugay pa magminyo. Pahulam mo siya na ako na imong tigum-tigum diya kay. Palit kong sakyanan. Among gitsatan, base na pwede ra na. Unya, till death do us part. Hinayag bayad samtang may kinabuhi. Si Lord ay makahatagan ng mga igsoon. Amen? Dili, pwede kay nanay mo palit anak rong katapusan. Nyawa man takabalog ka sa apoy katapusan. Aga. So, balik na mga igsoon. Naulipon sila, nagsangpit sila sa Ginoo, gipahinggawas, naa sila makuyaw nga pagtayog sa katubigan, nagsangpit sila sa Ginoo, gipalinaw ang maong tubig, naa sila sa gapo sa kadina sa balatian, nagsangpit sila sa Ginoo, gipalinaw. Grabe si Lord, giayo sila tanan, ngayon lang gibot. Niining panahon na wala pa sila ilaing gisangpit ang Dios lang. Munang nindot kayo usahay nga nalang ta kanunay kalisdanan sa kinabuhi tungod kay sa kanunay matawag nato ang Dios. Daga mga taong ni uswag ragamay kalimtan ang Ginoo. Ha? Daga mga taong ni uswag ragamay kalimtan ang Dios. Lingian ang nasimong tapad nya sulti ikaw ra ba limtanon ra ba ka? Kalimtan ng Diyos. Malimot sa Ginoo mga igsoon. Now, tanawon na to. Naigisulti ni Lord ngadto sa iyang sulugoon nga si Jeremias ug maupoy iyang ipasulti sa imuha karon. Nga dili ka magsige, grabe kalisod ako kinabuhi. Nga dili ka magsige, naunsa naman ay ayaw ning animala ni. Nga di ka magsigig complain sa kinabuhi. Naay sikreto si Lord. Kay iya kang anak, niingon siya sa sa Jeremiah 33 verse 2 to 3. Muundang nakaogbagulbol, muundang nakag-complain, kay kanina imong buhaton. Jeremiah chapter 33 verse 2 to 3. Lami og na English da? Na English ba? Kay arong inong kamautang mo English. Dali. Pwede are kay Bisaya naman daan akong Bible. Okay? Kisa itupad ni mo Kim? Jimar? Si? Ayaw panuhid ni sige suhiranay mo dia 33 verse 2. Ningon siya. The says the Lord who made it, the Lord who formed it to establish it, the Lord is His name. Verse 3. Ingon siya sa verse 3. Call to me. Tawagi ko, tawagi. Ayaw kong tihuli, sit-siti, kalabi. Tawagi ko, tawag ako. And I will answer you. Na ay word nga, I, kanang will. Wala diya gibutang maybe. But I will answer you. And unsa iyang answer, tanawa, ang iyang answer is to show you great and mighty things which you do not know. Ingon siya nga tawga ko, sangpita ko. Og tubagon ka na ko. Unya pakitaan ka na ko ug dagko kayong kahibulungang mga butang nga wa nimo nakitaan. Amen. Pila ra may imong makitaan nga salapi sa imong pagpanarbaho. Ingon si Lord, tawag ako. Tawag ako. Nga naman. Ayaw pala mo, Pastor, sige naman kong ampa. Amang ganito, bo na akong binulan.
Kana lang daang gitagaan kag kalig-on sa panglawas. Katingalahan na mga igsoon. Wa nimo suguan imong kaugalingon nga inig alas 6 bangon ha. Si Lord mo'y nagpukaw nimo katingalahan na. Amen. Katingalahan kay na mga igsoon. Kanang gaginhawa ka, kabalo ka kung imong tan-awon ning sulod sa imong lawas, grabe mura ni siya mga makina no. Ari lang daan ta sa dunggan. Ang atong dunggan maka ilas yag unsay ganahan niyang paminawon. Kabalo mo ato mga batan-on sa una sa amoang panahon, nga nang year 2000. Ang dili ganahan nga paminawon sa mga ginikanan, maoy ganahan sa mga batan-on ato. Kabantay mo atong mukalit. Kabantay mo na ang music. Unya mga batan-on na naganahan kay. Nya kita kasuri-suri ta atong diskuhan nami ang panuntukon ng mga tawhanan eh. Kaya ang atong ganahan nain no ganahang paminawon. Kining atong dunggan kabisado og unsa iyang ganahang paminawon. Aritas mata. Ang ato pong mata mo pili pod. Tanawan nang mopalit ko og nakoy paliton nga kanang ako isuot. Di ko kapalit sa akong gusto kay ang gusto sa akong wife nga isuot nako mao'y mapalit. Kay tinuod man pod nga nakay ganahan pero sa uban dili sila ganahan. So sila nalay mo pili og para nimo. Pero mga babae dili ing ana. Muna o mangumpra mga babae kamo mga lalaki pagpuyo. Ay mo kuyog. Kay kamo may makaingon uli na ta. Gutom na kayo. Agbaboy ron. Kining mga babae mga igsoon, mamili mo yun na sila. Muna ka mo mga babae, kung gusto mo makatipid mo sa inyong pagpangumpra, dalaan yung bana. Di mo kagasto nga ayaw kayo mo, tara na, biyaan ka na koron. Gasakay mo, galalis na mo sa dalonon. Sige, nga dali, may paywa ka na ko kuyuga. May pa, mingon po siya. So ningon si Lord atong basahon og Bisaya mga igsoon, siya nag-ingon, siya nga nagbuhat sa kalibutan ug nagpahimutang niini kinsang ngalan mao si Yahweh. Miingon kanako, sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw na ay word nga gayud sa English will. I will. Wala na ingon dito nga sangpita ako kay basig tubagon ka nako. Tapulan lang tang manangpit sa Ginoo mga igsoon. Labog mga suko kinadaghanang sangpiton lagi. Amen. So I pray nga hinluan na ni Lord ni atong mga pinulungan. Katong uban asa mo to? Karon di mamalaan ng kana inyong mga pamalikas nga giunsa naman na ninyo gi Chinese, gi Japanese, gi Korean. Pamalikas ra gyapon. Undangon na nato mga igsoon. Unya ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahang mga butang nga wala mo pa hingsayri. Nay promise si Lord. Lamang di lang ta kamao. So kay promise man ni Lord. Again, nahimo na mong testimony pagkamatay sa mong papa. Sangpit lang gid mi nga Lord. Nanarbaho mis imong opisinahan Ginoo. Gastui ang among papa. Manghinubra pa. Gahinubra mga igsoon. Wala mi naka-feel nga naay among papa gilamay patay na. Mung among hunahuna ni abroad lang di nga rin magkita rami sa unahan. Ngano man ang kalipay mo ito adito mga uban mo chaten sa condolence. Ako da yung replyan, God is good, all is well. Na dili na kat peke nga sinultihan nga all is well. All is well. Nga naman, tungod kay ato nga time, grabe si Lord nag-sustain, si Lord may nag-provide. Imagine, haragot itong mga igsoon. Ikaw rin magbuot, mukaon, makagmasnacks ka. Sige ramang supply ni Lord, di butang diha. Snacks, pamahaw, snacks, paniudto, snacks, panihapon, snacks, hantun magbunta. Sige rang gaabot, wag yun ako lang eh. Hinubra pa. Because tingon si Lord, sangpita ako, og tubagon ko gayod ikaw. So, karon pa lang daan magkugit ag sangpit sa Ginoo.
No, takay na perimeter ron. Tara kay tayo kuan. Ikaw, may wa nitong ha gabi, pastor. Ay, kasabot na mamidaan, no? Siya rin akong giingnan. Nga, palihog ko, kay og akong ingnon tanan, awa, dahil pastor. Sakit man akong tuhod. Kadagan na itabo. Adik dahil pastor mo alirad. Arthritis sunog mo alas pastor noon samtao. So, balikan na ito mga igsuon, ang Matthew 20, ang duha ka buta. Ningon diha, 29 to 33, 34, oh. Matthew chapter 20 verses 29 to 34 ningon, sa ilang pagbiya sa Jericho, daghang mga taong misunod kang Jesus. Nindutan nino? Daghang mga taong misunod kang Jesus. Sa verse 30 ningon siya, you know what, ang gipray ba yun ako ni? Nga naay mega church nga ma-establish dire. Manabang mo anag pangwali. Nga naman, kining atong mga batanon karon, manganak ni og tinagpulo nya, pila man ni sila. Someday mga igsoon. Oy, dili ko mo ingog unyang December ha. Naanya mo yung mga blessing. Bitaw seryoso bitaw ning akong panawagan mga igsoon nga natay bangko kay kato man kong pagtangsgibing nato mulukop tag panghulam. No, mulukop tag panghulam bitaw. Ning karon nanay mga gamit ari. Ato ang nanay mga magamit ari sa likod. Nana po tayo mga lutuan dito nga mga buslot. So, og kung sa inyo nakita ngay kayo sa church, nindot pod og naamo ang galing mo special giving kanang naay purpose. Mo bitaw tong inyo jong suwatan. Kay adidto jud na siya paingon basta inyong gisuwatan nga mao na diha nga na. Lahi po na sa inyong offering or sa inyong tithes. Special giving niyo ba sa Ginoo? Pero ayaw po tawon mo paghuna-huna nga. Sige na laman taan eh. Oy, kinasing-kasing mo na. Kaya nga itong kasing-kasing may panalanginas, Ginoo. Pero kato nga pugos, nga lisod, mga nimig iasa may atong among pang Merkules o pang Biyernes. Kaya ako kay balo ko, ana, nga kanang mga bana, o mo absent mong trabaho, awayan gid mo. Kaya nabi tayo mga siniman na. Labi nag-upat ka buok. Na, siguro, murag, ako'y gipanagulungugan ni Pastor. Tinuod lang nahitabo na mo. Nga akong mama sa unang apil, og micro. Unsa pa ito yung giapilan. Pag mo absent na, bisag mo aksyon nagkalibanga o gamay, trabaho lang, makaya makaha. Kay naatay. Sa ilang pagbiyas Jericho, daghang mga taong misunod kang Jesus. Verse 30, may duhang kabutang nga lalaki nga naglingkod daplin sa dalan. Unsa may ilahang kabalo mo mga igsoon, kining mga buta nga naas katedral, naas mga atbang sa simbahan, nasa plaza, nasa dili kwarta ang tuyo ana nila. Ang pinakatuyo gyud unta nila nga makakita sila. Kay kung kwarta imong gihatag nila, wa po na sila kahibaw diag pila na ang imong gitunol. Ikaduha, di po sila imong gasto ana. In fact, di mo na mayok, pila may gilimos na koron. De, niyong, kuan pa, kanang 1,000. Paliti kog Levi's nga t-shirt. Uy, ayaw pa! Naman tayo, gisi-gisi, ari. Kay kisa naman mo hatag ni mo og nag-Levi's na kadiha. So, sa pagkatinood lang ang mga buta, mga igsoon, ang ilag yung pangandoy, makakita lang unta ko. Samtang kining nakakita, gustong magpakabuta-buta. Klaruhon eh. Total, gabi na. Kining nakakita, gustong magpabuta-buta. O di maklaro ng hugason, day? Doy, di makita ng hugason? Unsa nin nakakaiglas? Na mga buluhaton sa balay, magpabuta-buta gyud.
No? Mayon ginikanan, ayaw lagi to siya kay di Christian ang kuko pag yun. Pabuta-buta lagi yun ka. Okay na lagi ni. Hinluan na niya ito na ako. Ayaw pabuta-buta diha oy. Nakadungog sila nga si Jesus hapit ng mulabay, misinggit sila, kaliwat ni David, kaluyin taon kami. So, kining mga buta, ang ilang gamiton o ayo ang ilang dunggan. Paminaw, kay mamauli na taron. Kanang ugma nga manghitabo, buta pata. Mauna nga ang atong gamiton, ang dunggan na to, pagpaminaw pulong sa Diyos, kay siya ang nagsulti o unsay mo hitabo ni mo ugma. Nagbuhat ka siyang kabubuton mo ni may tabo ni mo, huwag ka nagbuhat mo ni may tabo ni mo. So ang mga buta, ang ilang puhunan, ang gamit kay nila, ang ilang pangdungog. Nya magunit tayo ni sila istek mga igsoon ingana dito. No? Kapkapon sa steak ang ilang agian. So, nakadungog sila nga si Jesus. In other words, sa wala pa si Ginoong Jesus maabot atong dapita, nakadungog na sila, naanay nanulti nga ing anak kagamhanan ang Ginoo. Ninduta untag kitang tanan mahimong tabian sa mga gibuhat sa Ginoo. Kay kitang tanan ra ba makatubang og tawo mo talaw dayon. Ako ning siran insulton jud ko ani, klaro kayo. Nawong ng dana ni. Advance kayo mag-isip. So naay nanugilon kabahin sa kagamhanan nga gipanghimo sa atong Ginoo mga igsoon. So pagkadungog nilang mulabay gayud sa ilang agyanan, naguna-una na silang singgit ningon sila kaliwat ni David kaluyin taon kami. Now, pangutana, buta man sila nganong nasayod man sila nga ang Misaya magagikan sa dynasty, magagikan sa kaliwatan ni David, paingon kang Ginoong Hesus. Because kay ilang nadungog, mauna nga ayaw gayud pasipad ang imong gasas pangdungog, paminaw og ayo. Sultian kanako, dili baya ingon ani tanan nga mga magtutudlo mga igsoon? Grace o glory to God ragyod pod nga tagaan tagkaalam sa Ginoo. Kay og kuhaan tagkaalam moral lamang putag si Nabucodonosor mo kuyog dato mga kambing. Putay mahimo. Grace na kaayo na ni Lord. Sa verse 13, dingon diha, naay ni babag. Gipahilom sila sa mga tawo apan misamot hinuon ang ilang pagsinggit. Kaliwat ni David, kaluyin taon kami. Naay ni babag, naay ni pahilom. Kabalo ka sa imuhang pangandoy, sa imuhang tuyo, sa imong tumong, sa imong gitinguha, sa imuhang gustong kabuton, naagyod nay mo babag. Pero mangluod din ka, di na lamang ko, babag-babagan man. Di mo na makabot. Pero sila sa diyang gibabagan sila mas niinit pa noon. Kita ba og lutuson ta mas muinit pa noon tas pagpangalagad sa Dios? Ugnay mo ingon halakares panghipos layas kay lahi na kag tinuuhan mudasig ka tag pangalagad sa Ginoo mayon kang di na ko musimba pa. Balik na ko mag-uba na lang ta. Nya chatan si pastor, Tor. Tor, suko mas papa mo simba ko. Mag-uban na lang may pastor. Tunda ko. Kay arong malinawon me. Sila, gibabagan sila. Pag hilom mo ba, saba kayo mo. Pag ingong hilom, ni samot noon sila singgit. Kanang lutuson ka, mudasig noon kagayo. Kanang butang-butangan ka, malipay noon ka mag-ambak-ambak. Hindi kay gadayang sa Ginoo, butang-butangan ko Lord. Unya ang awet mo, sayaw, sa kalipay. Grabe kung sila kadautan, Lord. Sabto na to ni atong pagkakristohano, no? So, gipahilom sila sa mga tao, apan misamot noon ang ilang pagsinggit, kaliwat ni David kaluyin taon kami. Mihunong si Jesus og nangutana kanila, unsa may gusto ninyo nga akong buhaton kaninyo. Sige.
Wala na si Lord nangutana karong gabihuna sa mga buta kay wa na ning mga butaha. Ang iyang gipangutana, ikaw nga naglingkod karon, ikaw nga nagtan-aw sa Facebook, ikaw nga nagtan-aw sa YouTube. Gipangutana ka, unsa may gusto nimong buhaton ako nimo, pulong sa Dios ni. Wala ra Lord, ang kiraman ko. Imuha ng tubag. But ako daghan kaayo kog pangandoy sa Ginoo. Sige kong gapray nga Lord ingon ani Lord. Sa Ginoo. Because kabalo man ko nga para sa akong pamilya gipangandoy na ni Lord. Nindot nga si Lord may mangandoy para nimo o nya ang imong pangandoy para ni Lord, no? Mura man mag-uyab mo. Nga ang pangandoy nimo sa imong uyab ingani pakaslan ti kaos pinakahabog nga bukid sa Bohol. Ito mo, si rebelyonis mo? Itong tok-tok dito. Unya ka ng murag na ay tinuod nga butterfly ang mga bata nga manglupad. Unya na ay magic stars nga inikan na mag-ulan ng mga stars. Gastuan ti kag 1 million. Adto ta magpirmahanay sa atong marriage contract ilalom sa swimming pool. Grabe ng kasala. Nya gauna-una. Hoy, nagmata lagi mo diha. Dagan kay pangandoy. Siya po na po'y pangandoy para nimo. Kani mo na pwede ikaw rin nangandoy tanan. Ang babae. Babae man ko. Dapat ako'y kuan. Na may pangandoy. Muna mga igsoon nga, sa akong kinabuhi daghan, kay ko gihuna-una nga pangandoy, nagsabay na ganito na. Lord, bahala na gyud ka ani. Because nakita man po nako ang katumanan. Pero nag-ampo sad ko mga igsuon nga mataas pa akong kinabuhi nga mag-uban patagdugay. Kaya sa hirabag malami kanunay ng atong pangandoy, kalit laging gikuha. Ayaw pa pod. Na mo retire na ko ba? Magbisiting na magbisita na lang ko niya. Na ko'y anak diri nga muwali, na disciple diri nga muwali, ang imong apo diri muwali. Nga na bitaw? Oh, nindutan no. Nindot kayo. Unya mag-iyahay na ta. O kini si Pastor Kuan, mauni ang imong tawo nga disipulo na kani. Kay inga na bitaw. Wa man ta nangandoy ginagmay para sa Ginoo. Sa atong kaugalingon mga igsuon, magdinagko manganita how much more sa Lord. Nagmata pala kita. Hopefully ang mga taong nay pananaw nung nay pangandoy atong suportaran. Kay masuportar manganita aning di mo sulod og klase. Eskwela daw, malo na. Di mo sulod klase, suportaan lagi yun. Kaya mabago di How much more nga na pangandoy, mga isun, suporta rin oy. Suporta rin na, paibot ng kalubinhan. Si suporta. Okay, napata. Nya mihunong si Jesus ng utana, unsa may inyong gusto. Sila mitubag, sir, gusto unta kami nga makadawat og usa ka kahon nga kwarta. Makililimos man sila. Sige kayo nga na. Basa ako ng Bible, be? Sir, gusto na kaming nga makakita. Amen? Imong problema, mga igsuon, maunay imuhang pangayoon. Ang imong problema karon, saman? Lord, nakoy baryanan nga tuition. Unya, ang imong giampo. Tagay kong sakyan na, Lord. Libat. Nalibat. So, ang imong problema karon mo na iampo. Ang problema, ugma mo, iampo, ugma. Ano nga si Lord, ang adlaw karon may kaugalingong suliran, ug ayaw na kinigpun Di kay imo pong apilo problema, ugma. Lord, wa gumilong agon, ugma. Nya nakakaon mo ron. Oh. Tulog na mo. May matulog, Lord. Kaya may malungag ugma. Grabing hasulamon mo. Oy, may nga na si Lord. So sila mitubag gusto kaming makakita. Naluoy si Jesus kanila o gihikap niya ang ilang mga mata og diha-diha nakakita sila og misunod kaniya. Wala sila nakakita sa Ginoo. Pero nasayod sila kung sa kagamhanan si Lord mo nang ilang gisangpit.
Sa ilang pagsangpit na ni putol na ni babag, mas ni samot pa hinuon ang ilang pagsangpit. Sa ato ba nga pag-ampo mga igsoon na ay ni babag nato mas ni samot man ta kini kay samok-samok ko mo adto gyud kog samot ani ron. Murag sagit karon ning mag-ampo. Na usahay mga igsoon, wala na ta nakaila ug wala na ta nahibaw kung kinsay atong sangpiton. Last verse, Romans 10 verse 13. Sumala sa kasulatan, ang tanan nga musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. So, giluwas na tanan sa impierno. Sa may imong problema karon gusto kang maluwas anang problema, sangpitang Ginoo. Na may uban magsigpanugilon silang problema, grabe, lagi kayo ter, ang problema ter. Ampo ka ter, hindi po mo ampo. Sangpita ang Ginoo mga igsoon. He said, call unto me and I will answer thee. Pakitun ka na ako, butang, awa, pagyug ka nakakita. Katong naa karon sa mga kawaladon, kalisdanan, wa pa kakasabot sa imong sitwasyon, pamiyong lang usa. Because buta pa ta sa ugma. Hunos, nagpuyo ka sa balay nga katumbahon. Parehas gobernador sa Negros. But karon, in fact mga igsuon, ako lang po ning nadunggan. Nga kanang karon nga naa siya gihaya, mansyon na siya nga balay, ang tag-iya na originally missionary. Unya mo pauli na mo nang naa sa iya. Gipaangat gyud na siya ayos Ginoo, giuswag gyud na. Kanang katong Coffee Alicia nga ilaha to. Basta grabe gipa lambo na sila ayo sa Ginoo. So, pero kani adto kawayan lang tong inig ayaw dagan may ana ni yung atong ginikanan. Ayaw dagan kay kung mudagan mauyog biya ning balay. Pasig manglusot pa ng imong tiil or matumba tong haliging gianay. Ikawayan ang balay. Kung ing ana man ang atong kahimtang relax lang. Ing nara si Lord, Lord, gusto ko ani sa umaabot. Who knows? Ang atong balay mo tulo og mag-ulan. Unya inig ka, wa po'y ulan, mulapos ang adlaw. But someday, gobernador de kas Bohol, imong anak. Because ang Bible nag-ingon, kining mga nagtahod kanako ang ilang mga kaliwat mahimong mighty in the land. Tahura ra si Lord, bisag usang kahimtanga. Amen? Inig magdayeg mo sa inyo ha, mo apil og dayeg ang balay. Nga anak po yung balay. Sigdi lang. Naglipay gyapon ta simbahon, pasalamatan og pasidunggan nato ang Dios. Let's close our eyes. Makagagahom silimbahon. Dios og langit nun namo nga amahan. Salamat kay sa imong mga pulong nga nagpahinumdum kanamo. Nga sila nga naas problema sa katubigan, sa ilang paglawig sa mga kadagatan. Gisangpit mo sila, gisangpit kanila og imo silang gitubag. Nagmalinawon ang ilang panaw. Sila nga napriso, gigapos naa sa kangit-ngit, nagsangpit sila kanimo, gipahinggawas mo gidala sa katingalahang kahayag. Sila nga naa sa kawaladon Ginoo, nagsangpit kanimo, nagtagbo ka sa tanan. Sila nga naglabang og mga makalilisang mga kamingawan, nagsangpit kanimo og imo silang gipatabok sa unahan. Kami usab ang imong alagad o ang tanan imong katawhan nga niya Ginoo. Among gidangop og nagsangpit kami kanimo o Dios. Ayaw intawon kami og talikdi sa among kahimtang. Ayaw kami pasagdi karon sa among mga nahimutangan. Buhi og matinud-anon ka sa imong mga saad diha sa imong mga pulong.
Ingon ka taog gakog tubagon ko ikaw, pakita na ko nimong katingalahan o dagkong butang awa pa nimo nakita. Thank you, Lord. Nga unsa man mi sa among pagpuyo, unsa man mi sa among pamilya, unsa may gubat nga among giat tubang, kawala doon manig balatian man Ginoo. Salamat, Lord Jesus, nga ang imong pangalan labaw pa sa pangalan sa tanang balatian, Ginoo. Ang imong pangalan labaw pa sa tanang ngalan sa mga problema. Sawa pa ni abot ang ulan, o sawa pa ni abot ang baha, o sawa pa ni huros ang hangin. Nagsangpit kami kanimo, O Dios. Ang pingi ang among kinabuhi, ang pingi ang among mga minahal, ang pingi ang among mga pamilya. Apan agig pagtahod sa imong kabubuton, ang imong plano maoy among sugton, Ginoo. At tumimusugot sa imong plano og dili ang amua. Tabangi kaming mangandoy og dagko kayong mga butang alang sa imong kahimayaan. Ug mangandoy sa mi nga ang imong plano sa mong kinabuhi mo'y mga pangitabo. Ang pingi ang among mga kabataang gagmay. Hikapa sila, Ginoo. Tanduga sila. Kung kami mga ginikanan, may mga kapakyasan kami, salamat sa imong pagpahinumdum ka na mo, pagpasaylo. Ang pingi ang among mga kabatanunan. Malipay kayo kami nga sa umaabot ng mga katuigan, makakita kami nga sila na plastar og ayo. Ikaw kanunay magpasidaan, O Lord, sa among mga kabatanunan. We pray kaming mga ginikanan na kanunay timan-an namo nga bisag lisod, mga kasakit bag o sa mga kabugat. Walay lain nga among dangpan, walay lain nga among sangpiton, kundili ikaw lamang, O Diyos. Salamat kayo ning takna sa kagabion sa imong katauhan nga niya. And we pray, O God, ang kininga church, Ginoo, padayon kang magtagbo sa mga panginahanglanon niini, especially sa amo ang pagpadayon, inahinay nga buhaton sa para sa mga sa room sa mga kabataan, sa kaming namo nga mga activities. Thank you, Lord, nimo kaming tagbuon ni ana. Salamat kayo nga sa among mga problema. Ikaw, O Lord Jesus, ang among kasulbaran. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Atong awiton tong awit. Pagsidlak sa adlaw hangtod sa pagsalop.